Mag-speed test ta. Again, ang akong gibayran sa DC Tech is 50 Mbps. 2,200 ang akong gibayran anang 50 Mbps. Okay. Sa speed test, tulo na kabukang mugawas dani sa speedtest.net. Okay? Okay? Para lang makabalo mo, natay ping, natay download, o natay upload. So, ang una niyang pangitaon is imong download speed. Okay? Okay. Next. Ang next niyang pangitaon, kanang violet, muna siya ang imong upload speed. Muna siya akong gamiton pag kanang mag-send ka og video, mag-live stream ka, ihatag nimo, ipagawas nimo imong video, ana. Mag-upload ka, upload speed ka, kung mag-upload ka og YouTube video, ana, muna siya imong kailangan. So right now, makita ninyo, nga ang download speed nako nga 50 Mbps unta, 679 lang gihatag. Okay? Kita gina ninyo da, usabon pa nato na kung gusto mo. Tapos ang upload speed nga imbis 50 Mbps ra pod, 752 Mbps. Munang i-recommend yun nako ni para sa inyo kay dako kay ni og tabang. Now, ang ping nato kasagaran nakabutang diya sa ping kay 3, 5, 10 ms millisecond. Okay? Karon muning pinakapaspas nga ping. That means from this computer paingon sa server pabalik muna siya ang iyang speed 1 millisecond. Pinakapaspas na siya nga posible nimo nga sana ang uban kay I think nagyapoy 0 no, 0 Mbps meaning 0.1. I don't know. Pero ang akong naibawan 1 ra gyud na siya no. pinakakuan na all ang uban diha nga network gakamang. Mo gani nga ako ning i-recommend sa inyo not because kuan kay ako gipulan na pug ko sa uban nga network. That is why kani manggod na discover na ko ni 2020 in which niingon ko nganong karon pa man ko nakailaan ni ma'am asa man day mo sa una karon pa ba mo danis Cagayan de Oro, and sa giingon nila 2011 pa man mi sa Cagayan de Oro or basin sayop ko 2014 basta kay nara diha ako lang sa i-confirm. Pero ingkong nganong wala mo ko kaila ma'am ana siya nga wala man gud namo ni gi-advertise nga ma-available sa residences. Okay? Now karon ra gyud na-advertise nga nag-avail na sila sa mga residences kaysa una institution di ay ang iyang mga unang nga mga customers. So karon, swerte na kay ta 2020, pwede na ta naana sila yung mga connection para residential o pwede na mo maka-avail kuan na lang ana, ha? Kaning number, kana nga number diha. Please inquire na lang kung naana ba sa inyong area ang DC Tech. Okay? Ang DC Tech naana ba sa among area, ma'am? Kani ma'am, naami dani